Naglandfall na ang bagyong Odette sa Siargao Island kaganinang 1:30 sa hapon. Samtang pipila ka lugar sa Mindanao, gipaubos na sa signal number 4. Ani report. Natala na sa pag-asa ang labing-unang landfall sa bagyong Odette sa Siargao Island sa Surigao del Norte kaganinang 1:30 sa hapon. Sa 2 p.m. update sa ahensya, doon na nakinigikusgon nga 195 kilometers per hour. Unos nga 240 kilometers per hour ug naglihok kini padulong west-northwest sa gipaspason nga 30 kilometers per hour. Tungod niini, sa Mindanao gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, lakip ang Siargao ug Bukas Grande Islands. Signal number 3 sa northern portion sa Agusan del Norte ug northern portion sa Surigao del Sur. Signal number 2 sa ubang bahin sa Caraga Region, Zamboanga Peninsula ug Northern Mindanao, lakip ang Lanao del Sur. Ug signal number 1 sa ubang parte sa Davao Region, ubang bahin sa Northern Mindanao, Lanao del Sur ug laing pang lugar sa Zamboanga Peninsula. Gipaabot nga maglandfall usab ang bagyong Odette sa Dinagat Islands, una mopadulong sa Central ug Western Visayas hangtod sa Sulusi ugma sa buntag. Dayon mo diretso kini sa Palawan ugma sa hapon, una mopadulong sa West Philippine Sea. Magkahinay kini samtang mutabok gikan northeastern Mindanao hangtod sa Palawan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.